Pigado gede. Wai kita kwarta ya. Si anhon ta pangita wai kit. Sini ta maubra wai kit. Ih. Kung mga awat ta ukra. Moy an man ta. Kung mga awat ta kalpasa. Ikaluya gede. Anhon ta ni pigado ni wai kwarta ya. May napinsaran ko para maintuan kung makada ko kwartap ko la ano ba ko sige ko mga gol dili ka mo malumpat ko diyo magiko ko day. Ari ko daw! Tadi na ka mo! Basta siguro niya sa tae kag ihi ni madam ni. Oh, ano ni sa balay ya? Tambok ko. Pati gambot. Tambok. Diyan ko. Ito man. Ano sa piyak balay ito damte? Masi buang to kasi may nagmao yung daw. Dakay pa na to? Ano pa? Sino singgit ko runay? Sino naman? Ma, oy guru gas tao singgit ay. Sa? Oy, dili ka mo! Malumpat ako day! Ano ka dapat? Ah, malumpat ko day! Madagdag ka tayo karon. Ah, pwede! Pwede! Lumpat mo niya! Naog na lang ta. Bibot. Ma, ano? Bakay. Gusto ko na ya. Ano nga may cookie mo ya? Dako na di magura. Pwede na ako kanta! Parta ko no. Parta may diyan na ya pero ang kabaldahan mo doble pa nang mabali mo Ah, sina. kaida! Kagwapo pa daan si mo, do si bin. Lumpat ko niya! Part kami ng lanto! Sino naman? Pwede! Oh, gana lang to sila niya no. Yaro, hindi gini mamate no. Malumpat ko niya! Dun si Junel, tagaw ka tao. Tawag lang to kay pa. Sige, tagaw lang to. Sigal niyo! Ah, hinay! mo matagal na lang na. Balik ko na. Ah, malumpat ko niya! Kung naman hindi mga tapartaya! Action! What's up mga kuntas? Gusto mo ba makilala ang future riders ng Pilipinas? So, nagampang na inis sa Mindanao, Surigao del Norte, kag Davao del Sur. Yari na si Boss Ailo Pausaya! Isa ka future riders ng Pilipinas to. Pwede ka dala sa track bike, traktura, kag... Nil! Si Bibot! Ano dito ko namin? Ano tayo sa vlog namin? Ano? Si Bibot! Gusto nga yan, Carbaw? Si Bibot! Ano? Nahikog siya! Ay, yun din, may hikog na si Bibot. May hikog sa? Oo! Ano naman problema? May hikog niya to ya? Kwarta mo tabi na bangita na! Puta, kwarta naman yan. Tika, tuwan na ito. Sige, sige. Lulululululululu. Bago yung mga tumba daw. Ano ka problema mo, bot? Vlog ko ni. Vlog yung video. Dapat no problema mo. May ikog. Ano problema mo? Wala siya kuli kwarta. Kaya ko na yan. Ngayon siya kwarta. Kaya may duryalan na yan. Kwarta na yan. Hindi sa mate. Hindi siya. Ako yan. May kwarta mo daw la. May kwarta? Ikaw yan. Wala ka man yung kwarta. Ikaw yan. Nil, kasi may kwarta ka na nil. Kinalano yung kwarta. Ano yung makwartahan ni sayo? Vlog ko ni sayo. Gago na vlog ko giniyayaw. Sige. Lumpatin ko ya! Ano na yan? Ako ganin! Sige ka! Bilang disiga. Hindi malumpat ba yun? Bay, makalami, lumpat ta. Hindi ba malumpat? Basa, way to kwarta. Lumpat back dive. Gani. Tanong tao sino mabali. Baik ka man pulot i-vlog. Maguba ka ng deliveries mga turang ano kay. Lumpat ta. Bala ka na. Lumpat. Mga animal yan! Klaro, Big!
Eh. Klaro mga amigo may mapulot eh. Eh, di minto mga minimal ng amigo na. Bumulugpat na eh. Intulog mang kwarta ko para magkwarta.